Ayong utto na itong tanan, mga higala, mga igsuunan. Ito. Eh, las 11, las 12 naman din natin. Las 12 na. Kapit na. At ito rin suon. Kasi kung pagyagi ko dari, kaya pag iyong lalo na ibisingan, sa mati kong patan, akong lapi ko at na yung ampi. Kaya iyong mo na dito napita. Napakita. Yeah. Kasi mo talaga, may bakong baray, may bakong baray. Mga matanan di kong asa dapita. Kaya gaya ng guntag, magkot na ang mga. Diretso yung tangi diretso, makatultol, napit sa mga tindahan. Kaya nag-instruction. At timingan po, nakita na po si Pat Silvia sa dalan, hindi mo na gini. Hindi mo na gini nga, diretso nga. Diretso. At kami mag-exunan, sa kanindot nga lugar nga napit. Ang imong basahon ang sinulat ni Sister White, iya yung gigasit na ato ta magpuyo sa County Living. Sa County Living? Bukid-bukid. Kana bang lugar nga mamingaw, lugar nga layo ka sa... Muna nindot mo guys una. Mrs. Bito, tanong sa nindot ko dino. Kay silingan ka mama. Nindot ba nga lugar ba? Mama dyan ay gi-recommend. Tungod kay una, anytime kung gusto ka pa huwag, huwag yung saba. Una na yung lugar ba? May kaduha, Prisco. Madyo ka sa nature. Pero kay yung tingin naman, maghimo kang silangan diha, maghimo ng industrialized yung lugar diri. So na na nga lugar, mga isunan. So actually sa inyo mga sarawa, pagkaninilot yung lugar. Kailan yung bata, isa? Sa pamahal. Dumagan pa. Dumagan pa natin ay buhat. Tumos kami nga sa baga. Hadi sila sa luwi mo ko, ang bida. Naibin ka nanay. Kami bingaw mga lugar. Kung busy mo rin, kailan lugar nga, saba mo rin, istumbo. Ito ang mga itsina. Salamat kayo sa ibang gihatag ng mga history ni nga balay. Igsoon na lang natong tanan. Kining atong mga naangkon ng mga panalangin ng PL sa Ginoo. Atong inuruman yung kinit temporaryo lang. Nung dumigo na, bisan to, tanaw ko magkumpleto yun eh. Bisan pa si Ubi ko bisita din eh, maghilak. Ito ako kayo sa nang, kung yun, likon nga pagkahin mo ba? I don't know kung pila ka ka-insist ka baga ni. Patro, patro, tiyo, patro, hapit dalans. Ang dalan kay Utsugo na, pangat. Limang gano ka baga, utawin sa mga. Pero bisag kung sa pakaligpon, ang tanan temporaryo lang. Inuha niya natin ang mga. Kini tanan, gipiya lang ni sa Diyos na ito, samtang tanan gulat sa kailang. Si Hari David Makaisuna, sa diha nga nag-edad na siya mga hapit na mustinta na siya, niyang nakita nga tigulang na siya. Tigulang na siya yun. Busa, ang iyang pagkahari, iyan ang gipasa nga ito siyang anak nga si King Solomon. Sa dihang ang gipasa mga eksunan, kining tigulang na ang trabaho ni ini mga eksunan, ako din mo tigulang, naging uban, matigulang yung uban, yan eh. Kining mga tigulang sumana sa Sibilanon, kining mo ng interview, ang ilang ginahimo, pag-recall sa tanang nangagis ng kinabuhi. Bakit ka ba mga tigulan? Correct ako sila na po. Pag-recall na sila, mag-una-una, unsa nangagis silang kinabuhi. Mauna yung trabaho na sa tigulan, parang may mahimo. Sige na sa gribyo, sinita po sa una, sinita po sa batanon ba sila, una. Mauna yung naitabo ni Haring David Makaisunan. O sa liha na nag-recall si Haring David siyang kinabuhi, may gala mga kaigsunan, nakahimo sa pagsulat o pagdaig sa Diyos. Muning sa mga salmo, muning ito ang mga sulat sa pagdaig sa Ginoo, sa mga butang nga iyang na-experiensyahan o iyang yun mga kaigsunan na bati samtang siya gatiman sa Ginoo. Kining Salmo 23, mga kaigsunan, muni ang iyong nasulat. Retire na siya nga pagkahari. Dugay siyang panahon, almost 40 years siyang hari sa nasod sa Israel.
Ug iya yung na-experiencean magsang unsa ang Ginoo pagkatiman kani. Busa nagsuwat sa makaigsoonan. Ingon sa Salmo 23, magsugod sa verse 1. Ingon sa Igsoon, "The Lord is my shepherd." Si Yuba mao ang akong magbalantay, ug ingon sa sekaduha ng sultian, "I shall not want." Kung sa misyar, ingon pa niya, "Si Yuba kung magbalantay, wala na'y kulang ang tanan, gihatag sa Dios sa tanan kung di kinahanglan." Sa ato pa may galang makaigsunan kung ang panimalay, kini nga balay o kini nga panimalay, ang Ginoo gani maugi atong magbalantay, maugi atong kanunay nga sangpiton, di ta kahimo sa pagmumun kung walay Ginoo. Higala makaigsunan ang promise sa Dios na kung si Yuba ang atong magbalantay, ang tanan iya yung ihatag makaigsunan. Mugi na insaad sa Dios. Kung ang probe niini magkaigsunan, nga itong basa sa verse 2, nga ito sa verse 3, nga ito sa verse 4. Kung ani taigsunan mo tira o mo sintro sa verse 5. Kining verse 5 magkaigsunan, ingon sa igsunan, "You prepare a table before me in the presence of mine in." Kung sabi siya ingon, ikaw nagaandam og pagkaon sa tubangan ko, tinambungan sa akong kaway. Pangutana mga igsunan, nga nakasulti man si Haring David nga ang Ginoo nagaandam og pagkaon diha sa tubangan apan dunay kaway nagtampo. Tama mga igsunan, pasulti ha? "You prepare a table before me in the presence of my enemies." Unsa buot isa pasabot ni Haring David magaigsunan sa pag-ingon niya ngadto sa Ginoo, "Ginoo, ikaw ang balantay nako. Ikaw ang akong protektor, ikaw ang akong magbalantay. Ikaw ang akong shepherd, ang tanan imo nang gihatag, wa nay kulang." Ngani nag-ingon siya magaigsunan sa verse 5, "Ikaw ang nag-andam og pagkaon sa atubangan ko. Apan ay sumpay na ay kaaway nga nag tampong." Nga rin inana nga pagkasulti yung mga isunan. Muandam na yung pagkaon ang Ginoo sa yung mga atubangan, apan doon ay kaaway nga tampong. Usa sa mga tulodyan si Isun naghatag sa komentary. Apan sa tanang komentary nga ko nakita mga eksunan, usang na appreciate ko pagayo mga eksunan. Atong tanawon ng Israel karon. Ang Israel mga eksunan, kung imong tanawon sa mapa, gamay nga nasod. Gamay mga eksunan. Ngani ang nasod sa Israel, kung imong ikumpir mga eksunan, dako pa ning Mindanao. Dako pa ning Mindanao mga eksunan. Kontra sa Israel nga nasod. Unya, Israel nga nasod, imbis ilang nasod, duha ang nagpuyo. Unsa ka grupo? Ang nasod sa Israel, dun ay duha ka grupo. Una, ang Israelites, ikaduha, unsa man? Palestinian. Ang Palestinian, nasod ng Mayuta. Asa mo sa nagpuyo? Di asa nasod sa Israel. Kung imong tanawan mga kaigsunan, ang nasod sa Israel, matod pa ni Sir Mindis, doon ay makural. Gikural ang mga Palestinian, ang Israel po dire. Suko ang mga Palestinian. Kaya lang nag-amo ng Israel. Sa ito pa nag-ilog sila magkaigsunan. Dahil sinultihan dito nga, Palestinian is a country without a land. Kaya asa ba sila? Naasa? Israel. Nainitabo sa Israel magkaigsunan, mo nainitabo nila. Pero bisag yun ana ni tabo sa Israel mga kaigsunan, usa sa mga progressive o mga rich ng mga country ang Israel mga kaigsunan. Nga nung inana ang mga kahintang sa Israel mga kaigsunan, suway mong adto sa Israel. Nanawa ang Israel ni Saul.
Kung imong tanaw ilang mga agriculture, minus. Ngali was lang mag-produce. Ang Israel, walang uwin. Dako pang Saudi Arabia, dako pang Egypt, dako pang Libya. Napailang mga oil producer pa sila. Ang Iran, oil producer ang Iran. But the Israel mag-exunan, wala yun. Question, unsa may lang income? Nga, agriculture minus agriculture. Imunurok din itong magkuhan. Why oil? Pero dato sila mag-exunan. Dato nga naso. Kung imong tanawon mag-exunan Israel karon mo ay pinakapusog sa ekonomiya, number one nila ng income is tourist mag-exunan. Tourist. Tourist destination sila sa doon. Kung sumala sa record, kada adlaw doon ay 100,000 ka mga turista mga na sila mag-exunan. Lima ka ng 100,000 mga na. Iya kasagara mga naharaba mo. Magtigong o kwarta silang lugar pagkabos sa Jerusalem. Ikastura. Ang yang kay principal, nagtigong mo 160,000, 200 ganito, kaya 150,000, ibayad man. Na yung pocket money, gato sa Israel, napulo kadlaw, paguli, hurot. Inong talamang, 200,000, gitigong. Pila ka, pila. Pila ka to kadlaw, pila ka to kabulan, umipon. Gato sa Israel, gigasto, paguli, hurot. Pero pangunta na nagmahay ba? Ay, wala. Lipay kayo siya, nakagastos ang 20,000 sa Israel. Ngunit ito mo mag-exon mga tao sa kalimutan, taga-Europe, taga-Isya, kasagara na ba, Isya o Europe? Mga tura sa Israel, kayo mo gasto na, igastihan ito ng kwarta dito. Dati nabasa na ko exon, milyonaryo, nagdasang 100 kabuo, kauban. Ni Antura sa Israel, kayo magpabautismo dito sa River Jordan. Kung magbautismo, nanguli, kurot ilang kwarta, gigasto sa Israel. Pilay tax, ano tayo magsunod? Kaya balong pilay tax. So, ay mga ito mga eksunan, kaya parang tax, di mo kung saan dyan ang Israel kadapot sa ilang tourist destination nyo niya. Bisan sa COVID, panahon sa COVID, dahil mga ito, hugna ni pa doon, mga ito yun. Bisa na kubat, tas lang, ato yun. Higala mga eksunan, diha nakita sa ni Haring David, na bisan pa unsa sila ang nasod sa Israel, ang Ginoo nagaandam og pagkaon o kanang pagkaon mga kaigsoonan, gisaksihan na sa iya mga kaaway. Pila ka mo kaaway si nasod sa Israel? Tanang Arab country kontra niya sa una 1979, Israel versus 11 Arab country, limang 11 ka Arab country versus Israel. Ang tanang mga Arab country mga kaigsoonan, pigdis lang tanan. Versus Israel nga gamay kay. Muna gingon mga eksunan na ang Ginoo nagaanap og pagkaon giprovide ng Israel eksun og nasaksihan kana sa tanang kaaway palibot higala mga eksunan. Muna gingon sa Dios, you prepared a table for me in the presence of mine enemy. Ang iyang mga kaaway mga di magtotoo nakasaksi unsa ang panalangin nga gihatag sa Dios. Ngadto sa nasod sa Israel. Kaya nga nung mga eksunan, ang nasod sa Israel, si Yuba ang ilang magbalata. Ikala mga eksunan sa atong panimalay, labi na kaninyo. Bad Louis? Yung mga asaw, sinala niyo? Marjorie. Marjorie si Louis. Yung bata, ang isa? Si Roen. Kinumulukin yun eh. Kung ang Ginoo magbalantay niya panimalay, ang blessing anaan ng Panginoon. Amen. Huwag din na hinungin. Huwag masaksihan ka na sa mga tao na di matuto. Unsa ang panalangin ng hatan sa Panginoon. Ika lamang kaigsunan, ang panimalay nga na ang ginuhin ng kanta. Ha? When God is in the family, happy, happy. Ika lamang kung ang panimalay, kung ang panimalay magkaigsunan, ang Diyos ang atong magbalantay, ang panalangin, anaa niya ng panimalay. So itak na sa kautuhon magkaigsunan at yun naman. Ngayon ang Ginoon, the Lord is my shepherd, kung wala na'y kulang, kung ang Ginoon ang Ginoon. Amen. Busa na ngayon sa katapusan magkaigsunan. Yun sa 1 Thessalonians.
5:18 lang yung siya. In everything, give thanks, for this is the will of God. Sa tanang panahon, sa tanang na blessing ng atong naantong, pasalamati ang Ginoo kay kini iyang pagbuk. Ginoo, tumayagsunan, alam sa atong gipialan. Noon may gipialan na sa Ginoo. Gipialan sa Ginoo. Timana ang gipialan sa Ginoo. Aron mahimo mga kasaligan, tubanahan sa Ginoo. Atong itugyan nga ito sa tamo sa Ginoo, na ako lang ibilin. Nga ako ang Ginoo, mula atong magbalantay. Ang Ginoo ang kasaligan. Ang protection, bukan panalangit, manalangin niya. Karo ato himo ang mag-exunan ng sa kaspesyal na pag suro yung panimanay, aron sa pag-himo yung itawag, exunan nga.